Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw. Niadtong panahona sa nahumana sa Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkabatikod niya nga wala manghunaw sa Jesus sa wala pamukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin, mauusab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa nga ang Ebanghelyo maoy makaluwas. Niya unsa may mensahe sa Ebanghelyo nga motuo ta ni sa Ginoo gikan kuno sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kamo nituo ba mo sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan? Tuo dili. Daghan kay ron nga di mo tuo Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Example, ang mga minyo, nituo sila sa Ginoo pagkasal, human nagbuwag. Nasa uban nato, mutuo Ginoo, pero mga saba lang yapos mga anak. Di ba? Nasay uban, sigig ampos Ginoo, kay padong sa board exam, pagpasar, ang gigamitan sa iyang kwarta, tuan na, nagpuyo-puyo na, sige ng date sa uyab, kada sweldo, tinukhangay dayon. Date-date, outing-outing, mag-overnight, why mga kasal, siging tinukhangay, wa na'y Ginoo, pero pag board, na'y Ginoo. Kamisang mga pari, sa comprehensive exams, pahimog thesis, aron mo pasar sa among pag-eskwela, aron ordinahan pagkapari, hala ampo Diyos Ginoo. Pag humag ordinasyon, mo na'y tag-iya sa simbahan, mo na'y tag-iya sa kolekta, mo na'y tag-iya sa tanan. Wa na'y Ginoo, ang pari na'y Ginoo. Ang sa may tanaw ninyo aning nagmisa ron, nagpaka-Ginoo o napay wa na'y Ginoo. Sani? Nagtuo pa ni Ginoo, wa na'y Ginoo. Bahala mo diya. Mao na nga gipahinumduman ni San Pablo ang mga katawhan nga ayaw higugmaa ang binuhat sa Ginoo. Higugmaa gyud ang magbubuhat, ang nagbuhat. Kanang imong tupad binuhat ra man sa Ginoo, ayaw na higugmaa labaw sa Ginoo. Kanang imong uyab binuhat ra na sa Ginoo, nganong imo man ang tugutan nga musupak sa sugo sa Ginoo. Kanang imong bana binuhat ra nas Ginoo, nganong muuban man kas iyang pagkabuangon. Unsa man? Sakto dili. Oo, ug ang bana mangabit, ang asawa sad mangabit, ikaray ka mao. Ana. Niyag di sad mangabit, masuko, buwagan sad ang bana, sugo pa din nas Ginoo. Tubag. Wow na. Taga-agnaw, usbon. Taga-ag kilay, kiskison. Saan kamo na Ginoo? Taga-ag buhok, kuluran.
Nya guwa nay buhok, butang agwig. Buangon. Yung Ginoo may pagkuhaan tikas buhok kay mo mang kulor. Ano bang kay gihigog ba naman gud nato ang binuhat? Nya malimot ta sa nagbuhat. Nya sa atong pagkalimot sa nagbuhat, nagpataka na lang ta gamit sa iyang hinatag nato. Gipatakaan nato gamit ang mga tubig nga hinatag sa Ginoo. Libre ang tubig atong gihugaw-hugawan. Mao nang contaminated ng ato mga water tables, ang atong mga sapa, ang atong dagat, hugaw na kaayo kasagaran. Di na magamit nato, hinatag nas Ginoo. Kay wa naman ta kahinomdom sa Ginoo. Tagaan tag kalasangan, illegal logging. Dito sa kalasangan, illegal logging. Diha nos karsada, dili putlon ang kahoy, bisag naa dool sa sud nas karsada. Sa huwato nimong naay mabangga. Purti nagong daghanang mga paksit in town sa mga punuan sa kahoy kay nga igo nas mga ban nga nag-agi kay mukahit kay ni encroach og mga pila ka metros. Di gyud putlon kay kuno anti environment. Pero na illegal logging, na ay nagsigig himo dag mga dagkong subdivisions, putol sa tanang kahoy, wahay ni badlong. Ano man na? But lang ninyo. May magna ako sa Department of Environment. Pero maulan na akong pangutana ba? Maghimot tag karsada, mag-expansion, nya dili putlon ang kahoy nga nakaalis karsada, nya butangan dayog safety first. Hay naman ang safety first, nga gibutangan manimog harang. Ambot lang ninyo. Kadtong daghang mga doctors nga nangamatay. Tongga pilgrim ba? Nga akong nadunggang balita, ambot di batot fake news, naduka ang driver, nabangga sa kahoy nga naa dool sa karsada. Wa pa to'y kahoy, o bas pa to dito, kung sana ka, nang pareha na bang mga dagkong daan ba, nga graba ang ibutang, na ipila ka meters nga graba, inigduka, simang sa sakyanan, mukagaskas o sang graba, o na pa mabangga dito layo-layo, makamatngon pang driver. Nya naaman ang kahoy sud mas karsada di pagduka pag pleasing o gamay sakyanan adidto dayon dapog sa kahoy aporti pataya. Ako lang ning gipanghisgutan kay naman goy ni reklamo nako ba nga na stress ko no siya kay sige na siya mahay sa Ginoo nganong namatay ang iyang bana nga batan-on pa ilang mga anak nganong wa kuno paabuta sa Ginoo nganong gikuha sa Ginoo. Nako kinsa gud taong kang magmahay sa Ginoo nga gihatagan og ng kinabuhi imong bana, may lang gani kay nagkakita pa mo sa imong bana, napaanakan pa ka. Di ba? Kadaghang mga bata na ngamatay, napagani isod sa tiyan, gikumot na, patay na. Wa jud ka pasalamat ka nga natao ang imong bana, nag-abot mo, nya hangtod nga nanganak mo. Karon nga namatay, mahaya nimong Ginoo, wa nimo siya pasalamati nga gihimo siya hangtod nagkita mo, hangtod nakapanganak mo. Ingon ana ta ka kanang murag concern na kaayo ta sa binuhat, mahayan pagid nato ang nagbuhat nga 40 taong atiman sa nagbuhat nato. Munang giingnan nako sila siya nga hibaw iha. Ang kamatayon moabot ba yan na natong tanan? Sa panahon nga wa ta magpalandong ana. Unsa may buhaton kay moabot man ginang kamatayon sa unexpected time. Dili ang paglikay sa kamatayon, unsa man ang pagpangandam sa kamatayon. Mudawa ta nga mga matay ta, nya mangandam ta 24/7 matud pa ni Kristo, pagtukaw kamo kay moabot ako sa magkawatan. Nya kana ra bang Ginoo moabot na siya sa tong kinabuhi, kasagaran gyud patyon ta niya. Patyon oy. Adi mo to? Basahan niyong Biblia. Di ba kada gyud abot sa Ginoo usa kini ka makalilisa nga hitabo, mungit-ngit ang adlaw, mudahunog ang kalibutan, mao man na ipangsultigon. Nya unsa man na? Kamatayon. Ikaw no, lingi ako no na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi Niya pangutan ing na siya sugot kang mamatay ko karon.
Ina okay ra nimo mamatay ko karon. Ikaw no. Niya may uy, simba ko. Nahigugma na siya nimo kaysa Ginoo. Ayaw. Ina okay ra gyud. Ana. Haron. Ikaw gani di mangi ka kapangutana og okay ba kang mamatay ko karon? Ikaw mo siya simba ko. Nakaron unsa may itong buhaton? Pag-andam sa atong kamatayon kay moabot man gini. Matod pa ni Kristo, limpyuhi ang sulod sa inyong kaugalingon. Ayaw mo pagsigig pang limpyo sa gawas. Unsa may makahugaw nato? Na ako nun ang pagpanikas, mga inhustisya, kalaway. Kani mga kalaway, kanang atong pagpanikas, pulos man aniya sa sulod. Wa ginanikas nga nagsangyaw Nanikas ko, nangawat ko sa kolekta. Huwag mo Kamo dahil diha, og mangawat mo, kamo mga asawa, mangawat mo sa kwarta sa inyong bana, diha sa pitaka. Moingon mo, dong, akong gikuha imong kwarta. Maana de ka. Maglisod kang sulti, Ang mga bana diha, nga naghikap-hikap ditong babae, nga mga kinilo diha. Musulti day na iguli. Day, nalangan ko kay doon na dito'y babae ako sanggi remedyo kadiyot. Maana day. Suko ra bang? Nabitaroy bana ingon ni siya. Pader, wa man jud ko'y relasyon. Wa man ko'y relasyon sa laing babae, pero madaman jud ko paderoy aning mga kinilo. So di na sana ko maiha pader pila kabuok mga kanabang mga 6th grade women ba nga naa sa 6th grade nga iya sang nagamit ning abot manggid na ang panahon sud sa dugayng panahon nanagko na lang iyang mga anak, nasakpan manggid siya siyang asawa sa iya di ay hidden activities. Karon kuno ni hulga ng iyang asawa nga ug ang iyang mga anak palayason siya kay hugaw siya. Pero gimahal gyud kuno niya iyang pamilya, madalang gid siya sa iyang kaulag. Muna akong giingnan, sugod karon balik na diya sa imong pamilya. Ug ang tanan imong plano isultis imong asawa. Ug nagplano kang muadto atong kinilo inaday gay kong kwarta diha gay akong ibayad sa kinilo. Nya kanang tanan imong kwarta ayaw gyud isud sa imong bulsa didto sa imong asawa aron inigduol nimo atong kinilo mangayo jud kag kwarta sa imong asawa. Nya ang imong asawa nahigugma nimo hatagan ra man sad ka. Bitay wa ko moingon anay. Ang akong gisulti niya balik sa Ginoo, paminaw niya, sunda ang iyang pulong, bisan pag isalikway kanilang tanan, pabilin diya sa inyo, hangtod nga ila kang papahawaon nga patay. Kung ila kang patyon diya sod sa imong panimalay, sugot lang, kasabaan ka, hilak lang, singhagan kas imong mga anak, kay giluod sila nimo, isip amahan, dawata lang, kulatahon kanila, dawata lang, hangtod ka mamatay. Muna'y bayad sa imong mga sala og malimpyo ang imong kaugalingon. Ambot mo text pa bato na ako usab. Kay so far wa pa man mo balik og text. Kamo inyong paminaw, inanaon ninyo. Ha? Ingon ana mo? Magpakamatay mo para pagsunod sa Ginoo? Oy, apil na ning nagwali galisod. Ug naagi mo patay na ako karon kay pahunongon ko ani akong sigig pamaligya og slat, muhunong ko muhunong gyud ko. Pakamatyan tani. Wa na mangani kay tay halin karon hinay mangani. Sige sa kung ingong nilapas na, gamay na lang nung kayong namalit. Bitaw dako-dako pang namalit Natugong halin karon sa atong Mother Mary's Consoling Graces, niabot na god og 6,099 slots. Oh. Nangana, daghan ana. Sobra nag 2,099 slots.
Pero ato ra sa ning gamiton dinhi sa atong katilingban, dinhi sa atong simbahan. Kuwangan paman puntag mga labing minus 10 million para pagbayad aning ato mga yuta. Natay bayro nung yuta ay mo kabalaka na ay umaabot nga slot para sa yuta. Ato paning kwintahon igumas pista. Kamong excited kayo nga mo palit, congratulations. Kamong naglingo-lingo na na say umabot. Wa jud ko ilabot ninyo mamalit mog dili. Basta kanang nireklamo ang gihigugma ana ang binuhat sa Ginoo. Ang binuhat sa Ginoo ba ang kwarta, ang ilang balay, ang ilang yuta, ana mo na ilang gihigugma. Pero kanang gasigig hatag, kanang sigatag, excited para sa Ginoo, ang gihigugma ana ang Ginoo. Nga naman, kay gamiton guni nato para sa balay sa Ginoo, para sa parokya. Kinsa ko taon kang mureklamo, imo ginang siguroon ang imong kaugalingon na ang parokya mo'y makapabalaan nimo, mo'y makapahimo nimong sana mahiusas mga santos, nya kana gi imong siguroon ang imong panudlanan. Biyaan na nimo inigsidok nimo sa katapusang ginawa. Wa na gina mahibili, wa na ginay mahibilin ana. Oy, kamo diyang nagsimba, nya kanang imo ron diyang kwarta imo ginang pugnan kay di nimo ihog sa kolekta. Kay para imo nang ipaniod to, mapando lang ka dias unahan, madakdak imong usbato, di gina nimo magasto. May pag-ihog na ni muskulikta kaya ang imong kalag to ana abot na sa langit, wa pa ka mamatay imong kalag to ana galakaw-lakaw na sa langit. To ana ibalay dito. Na siya mo na ingon San Pablo, mao na ebanghelyo nga ang atong kinabuhi sa kalibutan mulabay apan duna tay sangkuan nga mawang langit. Tua didto si Jesus, tua ang mahal nga birhen sa Santo Rosario, sa Birhen sa Fatima, tua dito si San Vicente Ferrer. Ambot ka kining nanimba karon og nagdebosyon sa mahal nga Birhen, makasulod baka ni dito. Sa may gusto ni Kristo, limpyuhi ang sulod, dili ang gawas. Kay inig kalimpyo sa sulod, malimpyo sa apil ang gawas. Limpyuhi inyong kasing-kasing, di ba ang inyong naong smiling. Butangig hugaw inyong kasing-kasing, inyong naong bugat. Lingian ang imong tupad, tanawag limpyo ba nagkasing-kasing. Una, ay nalamog kakuan, ay nalamog kahibong. Igabot ninyo sa inyong balay, tanaw-tanawan ang kuyog ninyo sa balay. Mailhanan animo ang kasing-kasing ana. Bugat ganig naong, bugat ganig tingog, hugaw nagkasing-kasing. Pagbantay, iya kang piksan ana. Patakdan ka na muna smile yung maayo ay nanang hugaw kasing-kasing ay di ko patakod ani Lord oy saan na ni maron di ka matakdan higugma yung maayo ana na binigkos bones na ano ka mo ana love you ana alang saan sige na mo kuyog ditong pader I love you darling ana alang na langit gid ha. Langit atong tumong, dili kalibutan, biyaan taning kalibutan, mamiya ta dinhi kaning pagpanindot-nindot nato ani mga simbahan, pagpakita lang ni nga atong gi-recognize nga ang langit nung himaya pwede sad nato sugdan dinhi sa kalibutan. Ug makita nas Ginoo nga gipanindot atong simbahan ug ang ato mga relasyon dinhi, dali kita pasudlog langit, di ba? Mo na magsigigid mo og hatag og palit og slot. Haron isangyaw ta dito sa langit. Isangyaw ta ba nayuban gani karon maingon, Father, nadawat na to nimo akong gidonate nako murag nadawat na tingali. Siguro Father. Ana gyud ba siguro Father. Uy, ayaw mo ayaw ipasangyaw nako Pag donate pa lang ninyo, wa na gisangyaw na mo dito sa langit. Labi na yung musaad na ka, mayon ka, mo donate ko 1 million. Awa na, gi-record na ka dito. Nya pag abot ros panahon nga mo donate nang ta ka, imo man giusab imong nahon na, ingon man ka, 500,000 lang de. Papason to inyo nga. Nga naman, wa man madayon imong gisaad.
Matud pa ni Kristo, ang inyong hunahuna, inyong kasing-kasing, ako naman ang nahibawan. Kalibaw din mo na ako, kinahanglan gid mo resibuhan, kinahanglan gid mo isangyaw din he. Muna ako ni-encourage ko ninyo, ayaw mo pagpasangyaw sa inyongan, o nag-donate mo, kay si Kristo nag-ingon, kung kamo manghatag, ayaw himua sa isangyaw nga magdakag trumpeta, himua sa tago, o ang inyong amahan nga nagtanaw sa tago, muganti ninyo sa dakong ganti. Gikan sa Ginoo. O na, ay nila mo pasangyaw, pero kami sad, ako, isip mo ni dawat anang inyong mga donations, maningkamot sa kog record, ana, munang naagitay kumpletong record sa kutob nagpadala sa ilang donations, ma-anonymous man or naingan, i-record gina nato, di na lang nato isangyaw, kay tuanam nas Ginoo. Mabitang atong tubag sa salmo, nagkanayon nga, sa to? Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Inigmisa din unsay atong isulti kanang Sunday Mass. Unsay una natong himuon before pa magbasa, mukanta tag himaya sa Dios. O di sa to pa mura sa tag tuas langit. Pero kanang gasigig kantag himaya sa Dios nya daw kay tanan. Ambot lang, hain ka nagibutan. Tigay, manindog na ta. Atong himuon ang nobina sa atong mahal nga Birhen Maria sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kanunay nanalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikaunom nga adlaw, palihog mangluhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, labi kang bulahan sa mga babaye nga tanan. Labi kang bulahan sa tanan, kay natingob diha kanimo ang mga maayong hiyas, nga anaa sa nakalain-laing mga tao. Labi kang bulahan sa tanan, kay ikaw lamang ang pinili sa Dios, ug pinalabi sa tanang mga babae. Pinalabi ka sa tanang mga ulay, kay ikaw man ang labing una nga naghalad sa imong pagkaputli ngadto sa Dios. Pinalabi ka sa tanang mga minyo, kay ikaw ra ang nanamkon nga wala mawad-i sa imong pagkaulay. Pinalabi ka sa tanang mga balo, kay ikaw ra ang mapaubsanong midawat nga mamatay ang imong bugtong anak, ug tungod niini nahimo kang langitong inahan sa tanang mga anak ni Eva. Labaw ka sa tanang inahan, kay ikaw ra ang pinili nga mahimong inahan sa manunubos, ug karon nagalingkod nga rayna sa iyang tuo. Karon ilingi mo kanamo Senyora kanang imong mga mata nga maluluyon, ug ibubo sa masulubon nga mga anak ni Adan ang kapuno sa imong kaluoy. Banguna ang nangapukan, liguna ang mga talawan, lipaya ang mga nanagsubo. Panalipdi ug iampo ang tanan nga nagdebosyon sa imong santos nga rosaryo. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Diyutayng kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, atong Obispo Jose Espalma, ug mga kaparian nga kanunay silang magmatinumanon sa ilang misyon,
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong nasod nga mapatunhay ang hustisya ug kamatuoran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga magpuyo na sila sa kalinaw diha sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.